This is DJ Brian of Carlos Mix Club, ABS Pro Audio of Baluan, Sigma Copies. Yeah. Come on. Yeah. That's right. Here we go. Listen up, listen up, Yeah. Pamatiin nyo ang unang abanat. Sound test, mic check, 1, 2, 3. Si ABS na ang ready para pag-abot niya sa upasan. Mga kontra, iya pang upakan. Sa dughan, tamagid kasakit. Mahambang kagit, shit nga malagit. Ang baho, hindi maagwanta. Labi na gid kung ikaw ang sauna. Bilog-bilog nga daw dughan. Sakit ba tiyagon, daw hindi mapungkan. Palahibo ko, pala nindog. Dughan ko daw ginakalabog. Ang genyo daw nagalino. Kung si ABS na ang magtunog. Dali na kita mga amigo, mamati kay ABS Pro Audio. On the man is by Albert Santiago. Basta sinanay ason ay abaw kampiyon. Dali na kita mga amigo, mamati kay ABS Pro Audio. On the man is by Albert Santiago. Come on everybody, let's go, let's go. Amigo, kabalo bala ka mo. Kakasi ABS Pro Audio. Napanag iyan sa isa kagwapo. Iya pangalan si Albert Santiago. ABS kag LGM. Ang masakit subong nga tandem. Boss Albert kag Boss Leo. Mga mabuot kag hambol nga tawo. Si ABS hindi lang intensity, kundi kampiyon pagid ang quality. Pamatian mo iyang clarity. Halin sa iya mga line ari. Hold up, wait a minute, there is more. Kabuhit mo butang ata sa kulor. Mga moving heads katutok sa dance floor. Kay ABS hindi man available. Dali na kita mga amigo, mamati kay ABS Pro Audio. On the man is by Albert Santiago. Basta sinanay ason ay abaw kampiyon. Dali na kita mga amigo, mamati kay ABS Pro Audio. On the man is by Albert Santiago. Come on everybody, let's go, let's go. Pag-abot karon sa disco, nagtubok ang mga tawo. Hindi mabunggan nga magsinaot sa paborito nilang abudo. Ang mga uyab pwede kadamo, pero ang gwapo dutay lang kami to. Tuwa lang kami ni Albert Santiago, owners ang ABS Pro Audio. Mga abaskog ang mga music, palingaw kagit kung ikaw na labsig. Hindi lang magsinggit inaway, para matawhay ang barangay. Saot lang kag magdisco, mga amigo, likawi ang gabo. Ako bahala sa mga sunata, saot kita hasta maaga. Dali na kita mga amigo, mamati kay ABS Pro Audio. On the man is by Albert Santiago. Basta sinanay ason ay abaw kampiyon. Dali na kita mga amigo, mamati kay ABS Pro Audio. On the man is by Albert Santiago. Come on everybody, let's go, let's go. Dali na kita mga amigo, mamati kay ABS Pro Audio. On the man is by Albert Santiago. Basta sinanay ason ay abaw kampiyon. Dali na kita mga amigo, mamati kay ABS Pro Audio. On the man is by Albert Santiago. Come on everybody, let's go, let's go. ABS Pro Audio. This is DJ Brian of Carlos Mix Club. ABS Pro Audio. ABS Pro Audio.